Lah, kinsam na, murag kaila. Wala, Oscar! Tati kasada. Tanawa, guys. Moment before. Sa kay katong gi kuan sa social media ba na Sa media? Oh, sa sikat. Sikat sa Kibuloy ba? Kibuloy? What? Grabe. Asa naghatero na? Sugam tagtago no napita na nga gi direct gi. Lah, kinsam na, murag kaila. Wala, Oscar! Tati kasada. Tanawa, guys. Relaxing kayo na tanan. Sumo na kayo ng padagat at pabukid. Pakanal na sa tao. Ano, Oscar? Anda kaya, hi! Nana sa NCWD Springs, guys. Aga to, Eric niya. i-reels to, i-reels. Aga ka. Biliban yung tungtong ng grabe nagtago oy. Kasi nasa ilawom sa buhatig. Ilawom sa kuha na yung burnal. Dia. Na day mag-dictator ka nang sa Nang heartbeat ala. sa heartbeat pa kuno. Tinuod din na day. Dili sa yun, kaya na, magbabayar mo, kuha na mo, kadiya niya, kubuong bra niya, ito sa burnal, patungod. Basta ka buwang no. Nya. Ada sugat nga ng tao rin nga. Unsa di klaseng kuno yang kuno nang kasi sa yun yang ano minana man siya ng tago mo. Kasi siguhan ako si tatay. Okay ni busik sige ni si. Sweeto Kuno busing ba? Sweet ulit. Tigis na hot. Karaang damang ni diri. Ano ning? Ba, Ito na siya guys, sa una. ito ganyan sa ning ibuli. Wa pag na tao sa na ako ni. Buloy, haron mahibaw mo, sultian tamo. Sige Buloy, wala na diri sa kalupaan. Asa nang sa di ay? Sige Buloy, tuan na sa langit. Haron mahibaw mo, sultian tamo. I am the son of God. Anak siya sa Ginoo. Tuan na ni tago na dito. What? Wala na siyuta. Kay mahadlok siya sa balaod sa kalupaan. Malupit, pinakamalupit. Ang balaod sa kalupaan, hindi balaod sa ibabaw. Ano man? Balaod sa ibabaw, ready sa madlo. Siya mahadlok. Sinong matakot? Kahit demonyo hindi na matakot sa batas ng kataas-taasan. Unsa dira si Kibuloy tay? Dasan gan. Mo na gingon nga katong ingon siya nga ako ang dalan ug ang kamuturan. What? Nya, lamat din siya gingon sa social media god nga kung dili mo agi sa iya ha, di makatug langit. Tinaw din na. Unsa na siya di ay? Ang pasabot niya, ang sa babayra na. Ha? Hindi niya gusto, ang babayra na, dili alam. Ah, babay na ani ay? Kahit maagi sa gibuloy, para katilog langit. Ano, guro? What? Oh, siguro no. Wow, kabuang. Bulo mo di joy. Wala mo kakuha na to niya. Mo di gi kuan di gi wanted siya. Nyakis pa di ay. Nyakis ni. Ang pasabot ka mga babae, ang malaki wala ko to. Oh, babay ra gyud yun. Dili, ang babae dili ka adto, basta di kaagi niya. Ito sa langit. Sige Buloy. Siya nagdala sayang sa kinabuhi sa mga babae day. Oh. Ang ako Atong ang kaagi niya, pag atong langit. huna-huna. Kamao gyud kamao no. Kamao gyud. Og di ugi niya mo agi sa iyandan. Dili maluwas tinuod. Sinulusir mga bako, imay mo karsada so ato juga agi dito. Espalto pa yun. Espalto ba yan? Espalto. Espalto. Wait, Diha man niya. Sig mo kalit nagsirit niya. Karon kinakalabutan ako sa isip ko. Grabe na problema. May sa Philippine Sea pa, may Alisgo pa, may Kibuloy pa. Asa man ang alis go? Yeah. Alis mo. Call. Hindi ko alam yun. Wapar ba Sa newspaper. Dili si Alice Go as anak sa tao nadakpan na, ang anak sa Dios wa pa nakpi. What? Narinig ko sa newspaper hapon. Balik Ah, narinig mo sa newspaper? Oo. Hindi mo nabasa? Hindi ko marunong magbasa kasi Sa Luzon Wala akong pinag-aralan. ang gipangita si Alice Go. Sa Mindanao ang gipangita si Kibuloy. Kibuloy. Sa Visayas ang nangita og mga plaka nga improvise. Oh no! O kanina sa itong nasod, sabot-saboton ka lang tanin, no? Grabe. San hilo brang. Hilo brang pa gagi kamuon din kabuang ko dialo. Unsa ni? Iya, plus panuhod ni siya ni. Ang akong negosyo, Luya. Nagkakaloyan dito. Amo de wala ki panuhod ay. Mas kay loyang dilaw. Kami naam kay may itik nga violet. Na de bilo jet nga bisag kuluran na nimo. Wala, violet. Bago na siya, made in German.